Hi, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyo alagad si Carmen Antifon Morales, and then my partner ka po na ko diri, si Randy Tayan. Asa pida, always say a prayer, mga kaigsuna. Ang atong pag-ampo, atong pagpanlangin. Unahon, tas tanan nga to sa itong labang magagawang. Thank you kay Lord, si mong yata ka namang grasya matag adlaw. Okay, ay di mo kalimot sa asap. Dili ni as soon as possible para nako, kung dili, always say a prayer. Gamay lang kumpong para atong paimanuman ang atong labang magagawang. Panalangin kaniya. Thank you kay Lord sa mga ka namong kalinaw sa tibok kalibutan usab og sa kalinaw sa among pamilya og sa tanang katawhan. Thank you kay Lord. Salamat sa mga grasya labaw sa tanan imong gihatag kanamo. Okay. Bueno, ang suwatan po karon tong hatagan og pagtagad no. Pinadakin is usa ka lalaki nga mapatago lang sa ngan nga Usming. Kini gibuhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay suonan ang atong sender si Usming. Kini sobrang pagmahal sa to asawa ba? Usahay, abusahan gyud. Problema ko na akong asawa kay sobra kahinapat. Ug mao nang mahadlo ko nga basig mahinay ka na ko. Pero aron ninyo yung masayra na akong istorya, ingon ko na pagsugod nga ako sugilanon. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. It was only so deceiving to walk away from someone who means everything in life to you. You learn from every lonely day. I've learned and I've come back to stay. Let me try again. Let me try again. Think of all we had before. Let me try once more. We could have it all. You and I again. Just forgive me, oh, I died. Please let me try again. Usming! Daday, di ano ko, day. Buang nga nabot naman din ako sa uwa, day. Huwag ko kupantay na. Kanta-kanta ka man ko diha. Asa man ako kasi mo trabaho dinis bay? Manna, day. Nakapalimpyo na ko. Nakapanghugas na ko sa mga plato. Limpyo na. Limpyo na. Ang bata nakakaon na. Manna, day. Patutoy na nako. Ako na lang ako. Siwa pa. Wa pa kakatutoy. Wa pa ko kaon ba? Karaan na sa ila, Usming. Kumita na yan. Wa pa ko kaon, day. Uy, kaya huwat naman ka. Magtungan kita. Sige, pagsukad na dito kay mag-ilis pa ko. Okay, day. No probs. Okay, the table is ready. Day! Alina, day! Mga na ta! The table is ready to demolish. Day! Usming, asa man mga sina dito sa kwarto? Oh, na, day. Ako nang gilabhan tanan. Ala, kahanggaw, eh. Ha? Nga nung gilabhan manimutanan? Ingon mga labhan tanan. Bugo, gid ka, eh. Unsa mga oy? Di man tamang laba. Di taman labam suko. Unyang mo labatat, laban na to tan. Suko gyapon. Ang angog di ko masuko, nga hastang mga sinina, nga nasa aparador, ang mga pinilo, imo mang giapil og laba. Aw, ingon manggukang labhan tanan. Bugo, juga, eh. Gay! Unsa may sulubo na ko ini ron, ha? Nga hastang mga limpyo na kong parauran sa bahay, giapil malimog laba. Bugo, juga. Day. Asa kay? Nga onda, asa kay? Kaya naglamoy diha. Bungot ito'y. Kadagkara ba niya akong giandam nga pagkaon? Paitan, mabihan na, oy. Sakita sa uno ka na, oy. Taikos na kops kardero. Paita ba yan? Makitro tayo, oy.
Ingon ni kabagsik ako asawa. Gamay lang itong sipyat, piti na yun. Salig nga, di lang ko sukol ba. Kasi basig may naik kanya na ako. Kunya to. Ako ni pre ha? Ako ni. Pre, naunsam sa ulo taon, oy. Napahak naman sa ka. Ito ni mapag pre. Nibutoy rin eh. Bibutoy rin na. Sinaw mo kayo, abin ko pahak. Naunsam rin na. Ay, gihapag na takop kadero ni Bita. Ang Blita. Ha! Paita. Hakap daw sa Huawei. Ang salig nga, mahal kayo na ako siya ba? Pinangga kayo na ako. Pwede na mayong ninanaon nakapirmis mong sawa. Bana taon ka, bida. Huwag na siya respeto ni mo. Lagi. Oo. Sukla pa ni mo. Lisod kayo suklan ako. Kaganog taong lisod man. Sukol mo pre. Ha? Kung ako suklan, magkarambula mismo ah. Pre, di na mahimo para na ako, pre. Ako, ikaw mo'y pari. Pari naman, padre di pamilya ka. Ikaw mo'y haligis, marimain. Unsaw ka? O lagi. Unya siya man sad ko na'y atop sa panimay. Mag-unsa man ko aligi ko ay atop. Probida. Paita na sitwasyon na, pre. Pakita ko na si Muha, pre. Perme naman na kita pre. Usay, ang mga nilang ludan. Ludat. Di ba, buti ko pasabot ba, pakita siya kung maglagot ka. Ikaw hari sa panimay, pues pakita siya si mo paghari. Dimda pre. Dimda. Dako yung gubot may tabo ko na pre. Mas grabe pinakang dakong gubot sa Rusya o sayok pre. Pre, uswing. Si pare Mutok ragi ako masumbungan sa akong mga problema. Sa higayon nga magkagubot mi sa akong asawa. Tanang may tabo diri ba ay may baw ginawas pare Mutok. Ug siya taon mo itigsigig tambag na ko. Unya to. Diin man ka, ha? Kalit ka man lang nawa, Dinis Bay? Ay dito ko silang pare Mutok dahil... Nag-unsa ka man dito, ha? Nagpalaban ka? Uy! Palaban ko. Nag-unsa ka man na dito, ha? Nakagiring-iringan dito? Uy! Takka mo nga. Patak ka, ha? Kisay babae ni mo? Ang unsa naman taong ka dali. Masakpan talaga ni kang usminga ka. Karang itlog mong galumpong, lungion ko gina... Sakay! Ito naman ni Bayabas. Si Bayabas, kahilas baya ni mo. Unsa gidak-an na lang juka ng imong itlog? Aw, tanaw ni mo ni. Mura nagmansanitas. Ito pre! Uy, tay! Among ko diyan eh! Oh, kami ni Osming. Yasas na na yung tilyang ni mo ay nay. Oh, ikaw din nanay. Di ay, wala ka kailan ako, Uming. Ay, Usming. nakailam ko kus imong buhok na eh. Lagi. Magbuo naman ko kayo. Muratag ungo atong bukaw. Karong day na eh. Dili murag ungo. Dili na. Amura nag-abat. Tagay. Unsa mo katilyang ay nukul mo kakalit diya. Usba tong gisulti ni mo. Unsa to? Mura kong abat. Ha? Ujuk rogali. Nay. mata mo. Mas may tingali mo sodo na mga rebe. Og binukbukay mo diri sod. Bukon ko magyud ni ron. Unsa mo katilyang oy. Apa dia? Ngali mo tay, nay, diri mo. Kay, nay, nanggawas na mga silingan na mo. Ha? Mamaritis na ba kayo na? Dali mo sud mo rin. Okay. Lingkod lang sa demo na tay kay mag-andam kog inyong mas snacks. Sige do, apilin niya soft drinks do ha. Pagkulata ka na ako, Andoy. Soft drink do ko. Ice water lang do ay na soft soft drink. Ay, baon na siyang diabetic ni siya. Magsige inuman ng supreng. Basta gidili gani, ayaw pag-inom. Musupak yun ka. Bukbukon ta karon diha. Kabito, bisa kay blood ka kaon ng yapo kag baboy.
Baboy mana. May mana kay sa pagkapakanon ko ni mo buwad nga utros ang maka-high blood. Siyempre, mo pili ko baboy. Kanahan baya ni mo. Bida, suloy. Ako Di di pa ko bida-bida ha. Sikaran ko ng bagang ni mo ron. Ay! Tingog tay. Pasig, aduklan sa ang nanay usab ron. Kakidlot biya ani, oy. Hoy, Usming. Nay, Asa mas blita. Dara ko, Nay. Oh, naaraman di ay kadiha. Wa man ka magtingog. Ay, naa pa magkukugi trabaho diri sa kusina, Nay. Oh, wa man ka magsulte. Bebe, tabangan ta kadiha. tay. Asa man? Pirmi kang duklong nanay, tay. Ya, pirmi naman na. Orehos dito ni tay do. Unsa? Duda ko tay. Kana blita ba? Tuan na naliwat ni nanay. Nakatag-ali ka do. Nga naman, pirmi sa kaduklo niya. Sobra pa dukol tay. Gahapon nga ego ko takong kaldero. Ay, bida ning mga babayhan na. Unya tay. Unsa may gigamit ni mong defense tay? Oh, ya, magbantay ka. Gabi, ti dayog ka ng the best defense. Unsa may best defense ni mga natay? Dagan! Tungo tay ito'y pagkidor. Usming. Shh, Usming. Huy! Bangon sa mata sa pagmata ba? Usming, bangon sa mag-istorya ta. Puyan mo eh. Makapoy karugyakan ko ng naong ni mo ron. Binuang dadaya. Bangon sa lagi diha. Bangon ba? Di ko mabangon ni mo lang yakan ako naong. Yakan ko gina. Kung wa pa ka mo bangon, Saan ang problema ni mo? wa ko'y problema. Ikaw ang dunay problema. Ako na sad. Sige mo lang ako eh. Nganong dunay mancha ang Quilius imong sinina? Unsa mo ka eh? Mabuling mo yun ang sinina ba? Pero ngano naman ang lipstick? Oh, lipstick ra mga day. Okay. Unsa? Unsa, ha? Ha? Kinsay babae ni mo? Kinsay babae ni mo tugan? Mapuros kas kauras na koron. Kinsay babae ni mo? Ako'y babae. Uy, okay. Tugan ba? Ay! Pwede na nga na akong kinaurasan ato. Mura kong ibugno ang ungogod. Grabe kaya ako asawa eh. Bisang unsa na lang yung buhaton. Huwag mo sulti niya nga dili na lipstick. O dili kitsap. Huwag yun mulurang yung kasuko na ako. Unya to. Dong, sorry na dong. Unsa una damang ko sa akong kasuko gud. Hibaw baya ka nga. Love ka ayuta ka. Grabe sa din yung panggano. Puno mo tas kinaurasan. Sa iluan na lang ko kudungkod. Promise, dili na lagi mausab laki. Sos! Ano nang tangan ng di mo usab litaw eh. Di na lagi, promise. Di ka ng paros. Ha? Di na ka man ng paros na ako. Dili na. Di na ka muspusog kadero sa ulo. Dili na, promise. Bantay na ako. Usbar na. Di na lagi. Basta ilan sa kong pakita nga mga kanang mga paduda na ko ba. Nga may babae ka. Kay dali raman kay kung magselos good. Huwag mo kung mababae ko. Manlaki na mga. Ha? Unsa? Wow eh. Tarong ha? Asawa, gamay duda, paksit na yun. Paita. Nagpugong rin ko. Kay asawa lagi, mahal po na ako. Unya, abay dili na tumos ba pa nga dili na siya manapat na ako kay mamayang saad. Unya to. Munya ka na unsa naman imong kinawarasan, ha? Nagpa-inject na ka. Usming, Para sa unsa man tay? antitetanus ba? Antitetanus? Grabe sa nimo tayo. Uy, ay iring ng usawa o iro ba ka nga mga oras na ko. Pero, ikaw tayo. Unsa sa nung uni mo? Klaro ba? Mura mo na ipahak.
Klaro ba dong? Klaro dong? Klaro. Kaklaro na. Marabag ko pa man nayo. Nung sabi na kay. Ay naigo man sa luwag ba? Grabe. Luwag. Dako kay pa. Dako, masad yung luwag. Manghod o gamay sa palagot. Gusto mo dito. Kung saan magkwitabuang ang igo man kasluwag? Puspusan kang nanay mo? Nanay, muspos nanay mo luwag? Oh. Nadaan pa ko. Andoy! Andoy! Biyaan sa kadong hakay na nawag sa komandir dong. Ba't tayo tayo. Basig maigo na sa kasluwag nga mura kadakwag pala. Kakito. Osming! Day. Kuyawan sa tali mo eh. Kalit mo kag tunga sa akong luyo. Dako og sa ni mo nako eh. Huh? Karon di na ka makadinay. May ebidensya na kung namabay ka. Pagtsoda dayo eh. Binuang dia ha. Bisaan na ba kang di nagkamangamuras na ako? Di nagkamamuspos na ako? Di nagkamanamparos? Timan ito sa adi Mga bitaw, nisaad ko ana, pero wa ko musaad nga dili ko mangumot imong itlog mo. Kinsa ning giingan nimong beautiful sa imong cellphone? Kinsa ni? Wala, patay na ako itong pusa na niya. Aw mapusa gid eh. Kung di ka mutog anak ko kung kinsa ni babayhan na. Kinsa ni ha? Kinsa? Ay, pasultihan ako. Karon sulte, kinsa ning imong gihinag beautiful ha? Kinsa? Ako ging nang beautiful, uy. Unsa din na sa imong cellphone? Ebidensya ni nako. Asa ko na ba? Kana unsa man na ha? Kaklaro ana ha? Basa ha. Di mo ko na beautiful, God. Unsa man na? Di na beautiful, but terrible. Batirikol ni. Klaro ano, but terrible. Hindi ka mo basa? Hala, pagkapungot sa itoy. Wa man ko mag-antiparagod. Wa man ka magsulti sa dako mo! Kulator kang nanay tayo. Ako na rin ikubos ako itlog tayo. Ilog kumot di ay napay! Ay! Muna ang problema sa kasawa. Dili na matuon ni siya man ang paros, dili na mamuspos, di na po mga oras. Pero mangumot na may noog itlog, upgraded na kayong, saon kumakantahon ng ako asawa eh. Layasan na balkan ako ni. Kalisod masadog, ako'y mga lata niya. Mahinay ka niya na ako. Palihog tampag gitawang ko ninyo. Ang saman kong kamong pasultihon, Usming. Okay, Ate Pres. Okay, ang isedro na ito karagadlawa, Goliath. Atong sinder, Ate Pres, mauni si... kadiyot ha? Si... Usming. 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 Oh, si Usming. Problema lagi taon siya sa asawa. Dili man tuod taon siya ng paros. Dili man ng mamuspos. Dili mga oras. Pero mumutog itlog. Ha? Kisa man ni siya. Gaaprig siya. Si Blita. Kisa man yung kumonton ang itlog. Ka-Usming. Iyan ang bana? Iyang bana. Iyan ang bana. Okay ra, oy. Iyan ka ng bana. Kumutay lang mo diha, oy. Mag-away, minuon mo, Usming. Agago, magmangumot lang tao kumuton. Lain, saan ka na puro mag-itlog? Saan na siyang dughan, Ming? Oy, kumuta. Nga mag-away pa man mo, Ming? Oy, para na ako, di man ang buangay mag-away ng kumut-kumo taon? Noon sa, Bam! Kisa may mangaway ang... Si Babina, magigadahan niya, Ate Pres. Ay, ito si Babina. Babina! Babina! Ganong mangaway man siya, nga gikumot. Oh, gikumot. Kira, uy, ano ba nagkumuton? Uy, banag asawa man ka mo. Asa na ito mabasa nga gikumot ang itlog sa diya sa Bible, Bam? Naandi ay, Bam? Naan natin mabasa na? Ha? Kasi yung sa kay basa akong kamot. Sige. Ano, Bam? Unsa man, Bam? Saman, Bam? Adi rin, mabasa na to, ha? Okay. Kung ari ka diri sa Sirak Kapitulo 25, versikulo 17. Kung ang usa ka asawa daotag buot, mausab ang iyang panagway. Hangtod maingon siya sa usa ka mapungot nga
uso. Usa ning uso lan ka ng beer? Di, Deer. kanang wild dog. Usa ba, usa? Ah. Diba? Usa? Dili, wild dog. Wild dog na. Oh. Ay, oo. Kanang usa ka Murag wolf. Wolf, Oh. oh. Ana, wolf, wolf. Usbo na to ha, mga misis. Kung ang usa ka asawa, Ay, uso beer din na. Oy, beer. Beer, kanang uso beer ba? beer, beer, Kaya ang kanang kuan, Ate Pres, ang kanang usa, kuan man na, lagsaw man na. Di ay. Lagsaw ko to yung sungay ba na magsanga-sanga. Ang kaning katong- uso, beer ni, kanang dagko ba nga, murag. Dako nga. Dako nga. Manggukod man nagtao, guro. Usbo na to ha. Sirak, Kapitulo 25, versikulo 17. Kung ang usak ka ba asawa, daotag buot, mausab ang iyang panagway, hangtod maingon siya sa usak ka mapungot nga uso. Ang iyang bana, mapugos paglakaw, og ang iyang bana mapugos sa paglakaw ug sa pagkaon didto sa mga kasilinganan din adto niya ipagawas ang iyang mapait nga mga panghupaw. Sakto to kay atong sinder no, atong sa isang kumpare taon sumbong may tungod siyang asawa nga mga lata manamparos mamunal og mandukol nya manghapak og takob sa kaldero. Kalain po da nga asawahan, no? Kanina ni ba nga, kanang kinaiya sa babae asawa, di ba maintan-awon, no? Ang ako Di na na maing paminahon, di maintan-awon. Ang ako na ibawan na tepresno kanang bisag dili lang manapat bisag sa tagaw-taw lang di jud ganahan ang bana mo uli. Dili. Kanang nagor na kayo nga asawa. Bisan sa babae, bam, kung ang ilang bana, yun ana ang kinaiya, na may nanang kinaiya sa bana po nga, abubuan, niya, tagaw-tawan ka, permi, niya, madugay kag uli, tuaga tagaw-taw, ni mo, ana ba, makapungot, makawa sa love. Kana bitong bisan ari lang ta sa mga hayop. Kanang babaeng iro nya mo duol ang babaeng laki nya mo ana ang babaeng iro kanang murag mo iyang pakita iyang tango. Mo islag ng mga babaeng mga laking iro managandayon. Samot ang tao do na eksakto buot. Kanang gingon nila ba nga kanang na ang inigabot ka sa trabaho, kapoy among lawas. Unya sugatong kag tagaw-taw. Gigutom pa ka. Namaol pa ka. Nagkadusingot pa ka. Mula ka og balik. Eksakto ni gingon diri sa Biblia nga ato sa laing bahay. Maunay kuan rason nganong ang ubang bana makapangita og kuan laing babay. Kailan mamakumpir ba nya sa ila samukan sila sa kinabuhi niya nga inana lang pirmi way kalinaw. Muna parehara sa anak bam imong anak kanang inyong panimay way kalinaw o gubot nga labi na imong yang mga ginikanan magsigig away. Ang anak-anak kargado dali maminyo. Kay gusto nga doon na ilang kaugalingon na nga malikay siya sa ilang panimay nga gubot pas lukot. Gustong mulikay. Sakto nga itong giingon sa usa ka anak no nga mag-away ang magirikanan yang ingno nga ma pa ay mo sig away kay dagko na me mag-away kay mo ato bungtod ay saba kaayo. Lain pero bisan paglayo kay nahibaw ka nga wa na sa sila kalinaw ana pa mas nindot ba yun ang malinaw ng panimay malinaw na niyo panimalay no. So kaning nahitabo ko sa atong sinder nga ingon ani nga hasta masad ang iyang amahan ginagdaaw sa inahan. Murag na iyang asawa murag na liwat. So kaning nahitabo karon sakto na po itong gingon mo sa usang adlaw Ate Pres nga ipakita gyud ang pagkabana. Ang imong pagkabada. Nala! Pero usahay mas maayo man gyud Ate Pres no nga kanang naang sa inyong panimay. Ingon lagi sa Ate Pres Goliath importante gyud ang magkasinabot ang magtiayon kay maggubot ang inyong pagpuyo ultimo inyong mga anak manglayas og apel ato sa laing bahay kay dili ganahan sa inyo kay samo kayo sig tagaw-taw ang asawa magsig away ang banag asawa kuno sahay ang mga anak mapugos paglakaw niya ug uban sad magminyo og sayolan kay para gubot ang ilang panimalay. Di way kalinaw ba? Way kalinaw. Idangop naman na sa kuan sir sa tinganos niya Usming.
kanang na ang idangop naman to sa pagampok, ekonomi butan-butan diha, eksakto pa nang gingon mo nga dili ka mubakyaw sa imong kusog. Oh, dili eksakto man gingon nga dili sa mubakyaw sa iyang kusog, sa mabuklog tungod kay kuyang tinud-on, babae ra mang buhat, malupig man sa niya. Idangop naman sa pag-ampo, sa ako nang gingon, udangop kita na Senyor San Jose, usa ka modelo sa usa ka maayong bana, sa usa ka maayong pamilya. Ug salamat sa pagpanagat niya naman noon. Kun ako ang puzzle, Tihon.